Hello mga igsoon ko ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ning video ha. Aniyan usab kami ipaambit nga na kaninyo nga mga balaanon nga mga pulong nga naa gayud nahisulat sa balaang kasulatan. O karon mga igsoon aron inyo kining masabtan ang tanan ato silang paminawon. Na ako'y pangutana sa mga kol. Kinibahin ni sa diskutan sa balaang kasulatan nga anak sa tao. Sa atong panahon karon, kinsa man ang diskutan ani nga mga pulonga. Jesus pa ba o tao na masama kanato o kuna lang kol daghang salamat. Kung iskutan na to na karon, ako lagi ning panikamutan nga ako na lang gid magtubag ani. Mayon sa nako sa espiritu nga ako ang magtubag ani. Kaya na naman siya. Iskot man kag iskutan niya karon. Botes pasabot karon. Daing anak sa tao. Kung basahon sa balaang kasulatan sa John 16 ang magtatabang, si Jesus nag-ingon pod siya, nalipay ko pag-ayo sa sa katao, saya ko pakonsaro ng espiritu. Si Jesus kaniadto sa dihang nanudlo siya, gipadala sa samahan na himong tao. Anak sa tao, gikan sa Dios. Nayusa naman siya, nagpangamatay tungod sa atong mga sala, tungod sa ato ang mga tao. Nayusa na niya ang espiritu o ang lawas. Mga tuniingon siyang yusapon niya yung lawas o espiritu. Iya nag-ingon siya, samtang anak ako dito, ipadala ko kaninyo ang espiritu, kay dili ko kamubiyaan daw ilong tapos. Ang bot ipasabot ni Jesus sa anak sa tao, kaya ham nagisgutan, bisan sa sulat ni San Juan. Tao, sama kaninyo, ang magtatabang magpuyo uban kaninyo. Kaya kung sing Kristo ang magpuyo, anaan naman siya dito sa naglingkod naman siya sa tuo sa Diyos, nag-andam naman siya ang pangasawa nun, mga mahanag atiman. Ang anak sa tao, sama kaninyo, gigamit lamang sa espiritu. Kaya ang espiritu man mao'y mga liupo, di ba, naam na sa balaang kasulatan. Kung kinsa kaniadto, mausab sa iyang pagbalik. Unya, siya man ang maghukom, kay siya man ang gitagaan, katungod sa amahan, tungod sa iyang pagkadaog, di ba, naam na sa balaang kasulatan. Sulat Japon ni San Juan, kasi kaya katagaan o katungod sa amahan na ron maghukom. Iusa naman niya ang espiritu og lawas. Ang buti pasabot sama kaniadto tao, bisan si Kristo wala pa na yan iusa ang espiritu, kay nagpuyo man siya sa tawanon. Mo gani nga ang mga Parisiyo sa una, mga Hudyo, dili mo tuo kaniya, kay isog man siya magsulti. Musab karon ng espiritu ang anak sa tao, hait kay sinultian, sama sa usa ka hinagiban, duhay suwab, di ba naman na sa balaang kasulatan. Niharon masabtan ninyo ang bot ipasabot sa anak sa tao, panid-an ninyo ang tao nga nagawali, nagasulti, nga nagabuhat pagid siya sa iyang mga sinultian, nagatiman ba, nagalaki-laki, kanunay man na natong naisgutan sa itong mga vlog, di ba? Kay ako nakisulti, ang espiritu man nagasugo, dili nagasadig sa kalibutan nun nga pagtuon tawhanon, kundili isulti sa espiritu sa anak sa tao. Ang sugo samahan kay siya may naminaw sa espiritu. Naapo na sa balaang kasulatan na kung dakpon ka mo, kung pangutanon ka mo, ay nakahadlo kung sa itubag kay espiritu na magtudlo. Wala karon daghan kayo nagamit na sila kunuhay ang ipadala ang anak sa tao. Kung tinuod ka na, wala sila nagaangkon nga anak sa tao, pero tanawa ang ilang mga sinultian, mga binuhatan. Di ba naman na sa balaang kasulatan, ayaw ka mo pabilin sa mga kinaraan sa dati nga pagtuon sa una nga nagakaon lamang sa pan. Para kaniya katong mga tao manaminaw ang kaniya ni Hawa ug niadto sa Kapernaum. Kay nakita man nila dito sa nakakaon, wala man si Jesus. Ito nga, ipangita nila si Jesus
Kaya nakita man po sa nangawali nga wala man po nagabuhat. Dili mabuhi ang tao sa panlamang. Ang kaniadto mga katigulangan nagapakaon, dili ba? Simbolo lang kana. Ambot ipasabot ni Jesus, nagakaon sa iyang pulong. Nagapainom, nagpakita og gugma, nagaatiman. Nan, kumingon kamo nga sila, nagapainom pa gugma, nahigugma ba kanimo o kamo hinoy nahigugma kanila? Kaya nga naman, kamo may nagaatiman, pinapataas man ninyo. Ang anak sa tao nag-alagad, nag-atiman, nagalaki-laki sa mga piangon, putol o mga pagtuo, bisan ng mga pagbasa, sumpayon, dili putulon. Nagabisti, pubo ka mo nga pagka-Kristiyano kaniadto, kay nga naman, wala man mo nagatuo, mao to nag-ingon siya, apan nga nung wala man kamo nagatuo kanako. Kaya kung nagatuo lang sila sa sugo, sa Diyos, ang anak, sa kasaysayan, o ang Diyos sa kabuhatan, anaan tanan sa balaang kasulatan, pero nga nung nagbuhat, magbalaod, gawas sa balaod, magisugo sa mga apostolis, gisulat sa mga apostolis, mga nga apostoliko nga simbahan. Amot ipasabot nga simbahan nga apostoliko, ana ang gugma kay ang templo si Diyos ay inyo mang kasing-kasing. Ang simbahan nga gihisgotan ni Jesus kay kaniadto, mga man to ang una, ang karaan, unang ang sa pagtuon, nga makita ko no si Kristo naa sa simbahan. Dili gilabuad manggani na ang templo. Nga gibag-on ni Jesus ka ang templo ana sa inyong kasing-kasing, ana ako kaninyo. Ang tolda, ang inyong mga lawas, mao kana. Kunya wala man kana nasabtan. Ang anak sa tao sama pa ninyo. Sama ni Noe kaniadto, ni Juan, ni Elias nagaandam. Mao gani nga si Josue nagatabang sa ang sanga. Ang sanga mo ay gigamit sa espiritu. Wala man sila nakasabot niini kay tawhanon man ang ilang pagpanudlo o gigamit kanunay si Kristo. Tanawa karon dinhi kaninyo nagapakita. Mao ay nagbilagro ang espiritu. Pero nganong dito mo mutuo sa wala nakita ang milagro, istorya lamang sa ilang mga baba. Kung makita ninyo nga sila nga naa ka mga milagro panidi, susiha ang binuhatan. Nagatuman ba? Mga nga makaila ka mo kinsang amahan. Wala na ka niyong pagpamalikas, paghukom, paghubog-hubog, kalibutanhon, kailibkon, mahigugmaon sa kalibutan. Naama na dito kaaway sa Diyos. Diyan nakabalo naman kamo unsa ang yawa. O ana-ana kaniya, nagahudya ka, kalibutanhon, nagalipay. Asa naman itong giingong pasaanan ninyo ang inyong kaugalingong krus? Bulahan ka mo nga ginasulay. Kay walay tao, madili sulayon din sa kalibutan. Pero ang mga tao, wala man kasabot unsa ang pagsulay. Unang kanunay sila nagamahay. Sa anak sa Diyos, unahin mong tao kaniadto. Masab karon kaninyo dinhi ang anak sa tao. Kanunay, baby ay inog daotan, sama kaninyo. Kaya mga tao dili man mutuo sa anak sa Dios. Na ang espiritu siya ang gamhanan. O ang anak sa tao siya nangalyupo ngadto sa uban. Tanawa karon ninyo, igmat lang kamo. Ang gigamit sa espiritu mo ay nagahilak, nagatugyan sa kaugalingon niya ngadto sa katawan. Pini ka niya ginatudluan ba kamo nga magkukom? Nagaampo kamo dili alang sa inyong kaugalingon, alang sa kalibutan. Mausab ang anak sa Diyos kaniadto. Mao nang kung kinsa ako kaniadto, mausab ako sa akong pagbalik. Apan iligbalik sa anak sa Diyos nga na tao na himong nahiusa na niya ang espiritu kay nagaandam na siya. Pilion niya ang iyang napili. Bisan kaninyo di maingon kamo napili, pero ang napili pagapilion pati ni sa nagpili. Ang espiritu, ang Diyos, mao na si Kristo naghiusa. Mao na nga dili makaluwas si Kristo kung wala ka mo'y buhat. Kaang buhat na man di ang mga pulong. Ang pulong na himong tao og nigpuyo uban kaninyo
giusab niya ang daang kasabotan kaniadto ug gibuhat niya kining mga milag, mga sumbingay lamang. Mosab karon ang espiritu nagsumbingay lamang kana. Tanaw ang binasa kaganiha. Nainumduman ba ninyo na nakita din dito nakakaon ang mga Parisiyo o mga katigulangan kaniadto nagakaon sa pan, pero nakita ninyo nga wala di si Kristo dito ug nangita kamo. Niadto kamo sa Capernaum. Wala karon tama kaniha ginasulti ko kaninyo. Nagalawig, nakaagi kamo sa mga sakripisyo, mga pagsulay, giingnan kamo daotan. Bisan kamo nagatabang sa mga tao, nakatambal, nakaayo. Pero asa na karon sila kung magpakita ang Espiritu, ang anak sa Dios? Sama kanito gipalansang sa krus. Ano man, ginagamit man ang pangalang Kristohanon pero wala nagabuhat. Mga sabdini kaninyo, ang anak sa tao, gitamay. Asa naman ang ilang pagtuo? Ang ano mang dili man sila mutuo sa gisulti sa anak sa tao nga anaman ang iyang mga buhat. Tanawan ninyo ang nagasulti ni anak ningon sila. Kamo nagapadios-dios apan tanawa ang ilang beduhatan sila ang nagpadios-dios kadiingon sila. Kami ang sinugo ug ang sinugdan. Kami ang una, nag-ilog sila kinsay una pero naaman na sa bala ang kasulatan ang karaan kaniadto. Bisan basahon nila kana ayaw kamo pagpabilin sa inyong naandan nga mga pangampo ug pagtuo. Ana-ana kamo karon sa panahon sa Espiritu. Ang Espiritu nagahubad na ang tanan. Gihubad ang balaang kasulatan. Ang tanan ana-ana sa inyong kalibutanhon. Kung makadungog sila niini ug makapamalandong ang mga tao nga mahigugmaon sa Dios manuol kaninyo. Mo gani na dinhi nagapainom sa tubig. Sa tanohanon, sa espirituhanon, pagmahal, lagamahal, bisan mga masakiton. Kunya tanawa nagapangayo kamo. Gamay lang ang gugma sa tao kung dili mangayo. Mosab kaninyo dinhi. Kay nagaatiman man gamay rapod ang ihatag kay wala man ang gugma. Nan, mao man ay panag-ingnan. Pero kung aduna kamoy balaod maghatag kamog dako. Kay subornuhan man pinaagi sa pagpasundayag o pagpasidungog, pagpalipay, pasalamatan, palakpakan, pasidunggan. Apan dinhi kaninyo wala. Kaya ang nahigugma, muhatag man sa iyang gugma. Kinasing-kasing, pero jutay lang ang kinasing-kasing. Kaya nga naman, naanad man sa naandan ninyo. Ngayon nabatasan sa gikan sa mga katigulangan nagakaon sa pan pagpakarong ingnon. Simbolo ramang kana ang pan na dili na gyud kamo mabusog. Ang pulong mao kana ang pan. Tanawa karon sa balaang kasulatan gisulat ni Juan. Nagakaon sila og pan pero nangabatay lang gihapon. Busa kamo kung maigmat kamo nakakita. Masab ang mga tao makadungog niini kung mahigugmaon sa Dios manuol dinhi kaninyo. Walang naa sa balang kasulatan kung makadungog kamo ug makaila kamo kanako, makadungog kamo sa tingog manuol kamo kanako. Tanawa do na bay nanuol dinhi. Tungod kay ang tao kanunay gipalansang ang anak sa Dios nga nahimong tao. Apan siya naman ang magbalik. Ang anak sa tao bot ipasabot karon tao nga sama kaninyo ug magpuyo uban kaninyo. Anaa ka na sa ubos nga panid sa balaang kasulatan usa ka tawo nga tinawag gihimong kauban giya og abyan ang magtatabang. Bisag basahon ka na kung kinsa ang makadungog ni ana sa ubos nga panid sa gisaad sa Espiritu sa John 14 sa pinakaubos ang magtatabang gigamit sa Espiritu pa ang Espiritu na magtudlo sa iyang kasing-kasing ug isugilon diha kaninyo kay paminahon sa anak sa tao ang una-una sa Espiritu kay gisugilon niya diha kaninyo ang iyang mga nadungog gikan sa amahan. Ang anak sa tao sama kaninyo ug magpuyo uban kaninyo. Kay kung magpakita ang anak sa Dios daghan na among sip-sip. Mao ganing sumbingay ang akong ginasulti ninyo kaniadto. Kay nga naman buot ko ang butang makakita ug ang bungol makadungog.
Kay daghang nakadungog apan magpabungol-bungol og nakakita dili gustong mo tan-aw. Kay magpalayo og kanunay gigamit ang akong pangalan ug akong gibalaan. Kanunay nakakaon nakasimbolo ang gisantos, ang gibalaan ilang gigamit ug sila magaingon nga sila ang sinugo. Panid-in ninyo ang ilang mga binuhatan ug sinultian, sibo ba ang ilang mga ginapamulong ug mga gibuhat. Ana ka na tanan sa balaang kasanatan. Giputol-putol nila kini pagbasa ug nagasubay sila so wala nagabasa. Ang buot kong ipasabot nga wala nagabasa, nagasubay sila kay dili sila tinuod nga magbabasa. Ang tinuod nga magbabasa subayon jud pamalandungan kung unsa kini ang kahulugan sama sa inyong ginabasa. Nangita sila kay Hesus ang sugo unya nga nung balhinon man sa uban nga binasa kay nagbuhat mo sila glaing balaod. Mao na sab anak ang pagtuon sa kalibutanhon. Sa tawhanon nagatuon usaon nila kini pagtuis. Kamo pamalandungi kung naa kanila ang anak sa Dios o sila ang anak sa Dios. Anong nagpataas man sila, muingon sila nga dili sila. Anong nagagamit man sila sa Dios? Di ba naingon ayaw ko niyo gamitan nga mahimo kamong halangdon. Tanawa ang ilang mga sinultian ug ang ilang mga buhat. Dini kaninyo daghang ipakita ang labing ubos. Haron mailhan ang mga tao. Kinsa ang magpaubos ug mutuo sa labing ubos. Kamo wala nakakita. Apan na kaninyo ang maalam. Maalamon kamo og nagita. Walahan katong mutuo nga wala nakakita kaysa nakakita nga dili mo saksi. Sama kay Tomas. Balikon ko kay kanunay na nako nang gisulti kaninyo nganong adunay buta. Haron masabtan ang padag-ingnan nga ang buta makakita. Mausab ka na nganong adunay bungol. Haron masabtan usab nga ang bungol makadungog. Ambot ipasabot, nakadungog sila sa ilang tawhanon nga pagpaminaw, apan bungol sila sa ilang pagtuo. Kay wala man sila nagatuo sa balaod, nga gibilin kaninyo. Ang anak sa tao, nagapuyo uban kaninyo. Dili pa siya makahukom, sama sa anak sa Diyos kaniadto. Dili pa siya nakahukom. Apan nidaog man siya pinagi sa paghalad sa iyong kinabuhi, pagpainom sa iyong gugmang anak kaninyo. Nakatiman, nakasakripisyo, busa, panidin ninyo, asa, ang anak sa tao, magilamtagan, ipakonsaran sa espiritu, mo reflect ang panagway sa anak sa Diyos, musiga ang mga agtang, mabuslat ang mga kamot. Kung maikmat ka mo, nakadungog na ka mo sa tingog sa espiritu, nga maulay mga liyupo ngadto sa amahan. Kaya nga amahan, ang anak sa Diyos, siya ang makukom. O gamiton niya ang pulong nga iyang gibilin, nga iyang gibalaan, sundan ninyo ka na. Kaya naadiha ang autoridad. Autoridad ka na. Kaya naaman ka na ang mga kasuguan. Kay mo man ka na gamiton sa paghukom ang pulong. Busa bulahan ka nga kanunay nagamata. Amot ipasabot. Kanunay nagagamit sa inyong kaalam. Apan, kung mga tulog ka mo o mo gamit ka mo sa kalibutan nun nga kahibalo. Ana ka na sa balaang kasulatan ayon yung gamita. Ang inyong kahibalo. Ang ana ka ninyong agasa nga magpalayo ka na ko. Gamitan ninyo nga magpadol ka na ko. Ambot ipasabot. Tukion ang balaang kasulatan. Pinaagi sa pagsubay ni ini unsang kahulugan. Dili gamiton ang mga filosofiya. Gamiton ang mga pulong. Haron magpalayo ninon ang mga tao ug magsalig na ngadto kanila. Balikon ko. Daghan ang relihiyon nga nagamit sa pangalan sa anak sa Dios ug nahimong tao kaniadto. Apan tanawa ang ilang binuhatan. Dini kaninyo
daghang mga Kristohanon, daghang mga simbahan, apan tanawa ang kinaiya sa mga tao. Kinsa ang ilang amahan? Basta kamo anak, pagpakabalaan kamo, tumana ang sugo. Ang sugo sa pamilya. Bana, higugma ang imong asawa. Asawa tahora ang imong bana, ug higugma siya. Ayaw pasokay mo mga anak. O ang mga anak, tahora ang inyong ginikanan, ug higugma sa bang inyong isigay nga, sama sa inyong kaugalingon. Kung dili ka mo gustong libakon, ayaw pang libak. Kung dili ka mo gustong awayon, ayaw pakig-away. Kung dili ka mo gustong hukman, ayaw paghukom. Ayaw ka mo pagpakig-away ka ang dautan, mugamit sa inyong garbo, ug kakong. Walay makig-away ka ninyo kung dili ka mo makig-away kanila. Ang anak sa tao, nagasulti sa kamatuoran. Nakadungog na ka mo sa tingog, sa espiritu, kung nakaila ka mo, o nakasubay ka mo sa balaang kasulatan, ang tanan, gibotyag na, ang tinago ni Kristo, ang tinago sa espiritu, o ganaan na karon, ang mga talagman. Pag maigmat ka mo, bulahan ang mga tao, nga na ang kaan, bulahan anak, apasultian ko kamo. Pagbalaw tayo ka, aduna ba din nagalaw, nga naanak ang inyong kidauman. Sama ka mo karon sa nagdagan, ni salmot sa dungga, lumba sa dagan. Busak padayon ka mo, nagasubay na ka mo, sa kahayag, sa inyong pagtuwa, ayan na kong pagpakinggan, higugma ang inyong kaaway. Bulahan ka mo, kung adunay, makik-away ka ninyo, huwag ka mo mupasaylo sa inyong kaaway. Pasaylo, aron pasayloon, usap ka mo, pangayaw, may pagatakaan ka mo. Agkalinaw, magapat, unta, kanunay, kaninyo. Salamat kanin, Ama.